Nay uyab? Wala. Pero nga nang mangingislit. Inspired? Pinaninguha. Pila ka buok? Hala! Uy, dagan! Di po da kaingon. Nasa unsa man nga pagpaningwa ron? Anang online lang, chat. Pila ka buok? Like estimate, mga pulo ka buok, imong entertain. Tag 50. Oo. Dili bitaw. Pila. Ayaw na pangutan. Kana lang seryoso nimo nga naninguha. Tulo. Pila naman na sila ka bulan nga naninguha nimo. Hello, oy. Usa ko na siya pa interview tapos dili siya mo reveal. Almost 1 year. Ang usapod kay almost 1 year. Ang usapod almost 1 year. Wala sila gikapuya gulat. Ambot nila. Antol karon nagchat na jud mo. Oo. Sa mo ganaso sa kalalaki. Kanang na relationship kay Lord. Nganong wala nimo gisugtan pa? Bawal pa? Di pa ka ready or unsa? Bawal pa. Asang mama ane? Nasa abroad. Ano pa sa abroad si mama? Layo sa mama. Mensahe nimo sa tulo. Okay ra na. Padayon sa inyong ibuhat. Layo sa nga. Kuan yun. Nga? Nihatag na kag inspiration ba? Mutual ang understanding na mong anak. God. Unsay naka-mutual sa inyong duwa? Sa'yo minangalagad sa Ginoo na. Mensahe naman niya. Pag-amping kanunay, God bless.